pizza pila ka slice ng sulod ana dagay. 10? Pulo. So igo na nato. Siguro. Di ra mo tantong dalo. Dili raman. Sige unya ang pangayoan niya. Ano mga wa pagikaon ng pizza karon? Kano sa man planong kanon? Ugma guro. Babahaw na ay no pwede mag initon pero kano magipalit na karon? Hindi man kanon karon. Ala lang. Kanang napamigulat. Sa kinsa man ang gihulat? Parents niya. Wait lang. Pero managunsa man duwa. Nag-uyab. Tapos ganong gipaabot ang parents. Ala lang kanang naglaag lang. Okay. So okay ra ka nga makuyog ang parents. So dili ni date ninyong duwa ra. Dili. So ang mamagpapa mo ani? Dili yarang ate guro. So murag chaperon ra si ate. Uy basig magdala pud si ate uyab. Nanay ba na? Di bana ngon mo di ay. Dalo niya yung bana. Pero siya ra kamoron tulo niya mag-abot dire. Na si mama. Nagud ay mama. So mahimong upat ra Japan mo ron. Mm. Kabalo gyud ang ginikanan nga mag-uyab mo duwa. Oo. Pila naman ka tuig ning relasyon ha? Kan pa 10 mag 10 months pa Sa asa gasugod ding panag-uyab? sa LDR. Asa man ang lugar de gagikan? Kanang Davao ko. Ta siya Taga diri ra. napay ikahinay ng imong tingog. Pina to lisuon gamay para mo kusog-kusog. O hinay ra gani siya mostorya? Oo. Oo, trupog ka. Okay. Nganong naabot ka sa dire? Kanang dati diri mo nagpuyo tapos nibalik mi sa mong lugar ba tapos nibalik ra po ko diri kay nakita ko ni. Nibalik ka dire kay tungod niya. So nag-uyab mo online. Oh. Pila pa mo ka kuan bulan atong mag-uyab usa ka na ibalik dire. Kuan 7 months mi nag LDR sa online. Online ra ni moron gasugod gyud. Mm. Gireto ang account something Kuan. or kuan ra, gi-add ra randomly. Taas mga ikot kay kan ba kanang marag trip niya ba tapos i-add ko niya gani niya mang trip siya kan gani ba laki. Amo ba? Tapos ako yang na Ikaw may natripan. oh. So ubay siyang minimay nimo. Moron ano mang nag-trip kag mga laki add-add. Kay tungod man sa akong mga classmate nga. Murag gi-dare ka. Oo. Pero wala ka kabalo ka nang imong gipangkuan kung taga-asa gyud. Wala. And then nabalan nimo nga taga Davao siya. Ngano mong gipadayon nimo nga kabalo man kang nasa sa layo. Wala. Unsay nakita nimo niya? Kuan, butan. Tapos butan ra? Gwapo, charot. Itong charot. Ikaw kaha, ngayon na po kang na kuan kanang nainteresado pud ka niya. Kuan lahi siya sa line bay gani. Nga naman unsa man siya mga kuan bay. Ang akong nauyab sa una kay kanang magsigig pang cheat ba. Tapos motong nakakuan ako siya na-meet na ako siya kanang nakailan ako siya. Butan siya tapos kanang loyal siya ba. Siya ra ba yung nahimong rason nganong nibalik ka dire? Opo. Sana all. Ikaw may giari. Pero wa pa kay plano nga mo uli. Wala pa. So unsay plano sa relasyon? Wala. Padayon na. No. Dili raw sa magkuan. Ipadayon ang relasyon o ipadayon ang pag-eskwela kay estudyante man ta. Pero wala tay planong magbulag. Wala. Kumusta ang first time nga meeting? Asa mo ga meet up? Kuan sa Bindoy. Taga dito man siya. So niya gyud ka tuyo dito. Dito jugos Bindoy. Asa man kaga uli ari andere? Kuan to sa Datagon sa Pamplona. Pamplunag Bindoy asa man ron? Separate para usa ka lugaran ron. Ang Bindoy sa kuan di ba? North? Ang Pamplona North ba Japan? Paana? Agian ra. Magyan na ra. Yudtog yug ka. Unsay feeling nimo ato? Wala. Nakublaan na ako. Kay first time pa manamot. Nga nakita, kano sa nakahibalo ang parents nga na kay nauyab-uyab? Katong niadto siya dito sa gitrabaho ang mama. Kuan mo to kanang naghatod ko kuan ba kanang like pagkaon. Paila-ila ka nga ikaw mo'y uyab. Ah. Niya gikan ang information nga mag-uyab mo. Mm. Dili nimo. Dili. Ano unsay na imong reaction sa iyang mama ato mo raw na? Kuan lang kanang ulba lang ba nga kanang Ang mama ba wala ba nangisog nimo? wala ra nang lipay lang siya. Niyon sa imong mama nga pagkabalo niya ato nga naday kay uyab. Pagka mga 6 Hmm. sa kuan gabi, giadto ko yung gitrabahoan tas iyang giingna sa ate nga niadto ag uyab na ako didto. Dumuto nakabalo na sila. Tapos wala ra buka ni deny nga ay dili to na uyab wala ra buka ni deny. Wala. Tapos wala ra po'y dungag nga yaw-yaw sa mama to. Wala ra. Ni okay ra siya kay nagpakita man pud siya tas ni May gidala. Na may gidala. Ay, kanadong. Muna akong ganahan ka na gidala. Ala, sige. Kuha na lang, mensahe na lang sa usag-usa. Unta magpadayon na gyapon siya nako o padayon na gyapon niya hanggol niya siyang kinabuhi kan lang nang safe para to. Nakadungog kato kaya ako maraog blurred. Tubaga niya kung gusto to yung istorya. unta padayon na sa mong relasyon maabot pa mig mga years kapin charot yung mag-amping sa usag-usa na. Siya taday ko sa mga amigo nga taga Tatagon niya si Gerald Amaro. Shout out day kong ate siya. Og ni mama. Na, Yung mga pamilyas Davao. siya taday ko lang mama ug papa. Unta amping mo diya. Pag inang ni layas kas inyo para niya. Wala ay. Yan ang idyo ka, abot ka dire. Oh. Sige, amping mo. Amping ang relasyon o ipadayon. Magtinarong ta. Oh. Sige, adto na mo. Ay, kami di ay. Thank you. Sayang, wala pa sila naabot. Mga iyon tamis.